Ilan gini akong asawa. Nagsige na pag sumuok ang libon. Nangahoy na sad. Kaya na siya na ko nga. Di magsig sumuk-sumuk ng libon. Kita yung bapakan yung mga malang mananap. Susmita yung problema ng bihana eh. Darling! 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 Sama yung taon ka eh. Ingat kang di lagi ka yung taon mo. Sig sumuk-sumuk ang libon. Kaya bapakan kang mga malang mananap din eh. Lagit awag. Gipa kog malang lamok. Ang alang wala man ka nagmitag pangwartahan. Di watay gasol? What? Purot na tong gasol na sa may ato iso. Kana na may problema din mo ginyan ka. Hanyuan ito si Paring Rael. Kinaaman to siya nagpatanto mo ng kwarta. Ito ang bayaran ng sunod si Mana. Inuhang ano ng tanto-tanto no. Sa mga naam ng Japon sila. Naaraman sila balay. Hina dito. Kabang maulaw ta. Dili ka nga mauwa kayo. Ato mo ng bayaran. Ato mo sana siya tubuan. Sa taon ko. Ikaw may babae. Kana si Rael. Dali ka na malukmay babae. Basta siya. Hanyuan na gini babae gani. Na okay ra day ka. Okay ra po day ka ana. Hangyo naman! Hangyo na gani! Bagil-bagiri gini sa mulugahan, nae gini sa mulugahan. Hatag na dayon. Sugot na dili mo tantuhan. Anak ka mo na dinadagon. Kaya lalaki mo na. Babae pa na, kana unta si Mari ang tao. Huwag pa na, ako'y hangyo kay. Si Pari Rael naman mo nagdahan na squad. Budget. Ito, ayaw ba? Kung sa taong ko eh. Ay, pagkapay taga-sol, nakaw na! Suga po di mo oy. Kalma na! Luwa, magkasibalay yung tuong mo kung asa ka na pita sumug-sungok. Siya, doon ako! Wala pa ko dila! Stilan. So, huwag i-discarte. Eh, ginanda ko siya. At tuwa din na dito silingan ng pautang. Ato mo ng bayaran. Sus, mamsa. Lakaw! Bagil-bagiri yan mong wantoy. Grabe siya ati ko kamigo eh. Sao. Pwerte sa lugar. Buk. Grabe rin ako rin. Ay, may udto din ha. Mare, sama mo mare. Basing na kay kwarta niya. Panatuhan, di? Tanto? Grabe. Kanag lang mo. Grabe, ano ba na mare? Pila mare? Kasi 2,000 lang kay palit kasul. Sige na. Ako ro mare. Huwag lamok na ko. Partero ba na ko matintal mare pero di na mare pa. Dami agi na mare. Naman. 2,000. Smil. Rael! Patay. Saan nag-abi-abihan man na imong bag? Manantok, mare. Siya. Mao lagi ni kau. Pakitaan kita nang paan ni kumare nga murag kabusukas bansikol. Ati ni ka na imong bag. Are na. Tanto unta ko mare kay wa ko'y gasol. Ako nagduta na jud ko niya ha. Nagduta na jud ko niya duha. Mabaw sa jud ko mo mari. Kay bawan ni kang pare. Oh. Wala tay kwarta ni mare. Sa tay kwarta ni. Pre, naog sa diha. Mare. Naog sa diha kana ko istorya nimo. Ano ba isa Naog sa lagi sus. May da mag-utsin ko kapayas. Na, Mag-utsin ko kapayas kapayas. mo asawa lain ni po ato. Kay mari og akong bana. Nakadyo na relasyon ang duha. Si Mari, nako, ang akong asawa! O, ang imong bana! May lain pa imong asawa og akong bana. Di ko katuwa na, Mari. Buutang yun ako asawa, Di ka Mari. mo tuon ako. Dahil 2,000 nako. Aron mo tuod jud ka. Sakpan to nimong duha dito. Dahil 2,000. 2,000? Yadi ka. What? Ang mutuo ko eh. Kalong na! Ato ano dito masakpan nimo. Kuha ka ng kapayas nga. Sus, kapayas nimong asawa lain po ato. Di mo kita, Mari. Kalong bihana! Kalong bihana, Mari. Sus, salamat ni Mari. Kip! Sa'yo gusto mo? Kultahon ko na nuha, Mari. Apil ato kung bana kay wala to klaro. Kaya ba mo kultahon? Si Mari, kultahon ko na! Ano ba sa pay? O, diha ka, Mari, ha? Pabuto! Kuy, Nata mare kay ingkitan ko. Saan mo pag-ingkit ani? Mani. Ay, tinuod yun, Mari. Ikaw ba? Ang gingon ako! Nakatong... Suwija, ginaman. Ikaw, pre. Ikaw magkapre ngayon. Ha? Ano saan na yung binuhatan niya, pre? Wala pare kay mananto mo sa kwarta. Mananto! Ikaw, pauli dito!
Dihan mo, Maria! Asang kwarta na ko? Awa, darling. Nagkakurta, Aura ko niyo, eh. Ina ba, inutok ko man ang style nito. Oh, pilam ng gasol. Pilam ng gasol. Libo kapin. Alib ka pin, oh. Imo ng mildos, ako rin kinintos. Pinaan na inutok pang morta ko rin. Si Mari, ninutil. Si Mari. Awa, hindi taga dating. Saan yun na kayo? Mindset ba? Mindset!